For today's video, mamasinta og magugumabulawan kay basin og makakuha ta. Kay ingon nila na ako na daghang bulawan diri sa ubos sa mua. Joke ra bitaw. Maghimo dami og exit sa mga tubig kay sige na uguan. May nang mga namta para likin na lang po sa maabot nga mga trahedya. Medyo na action ko gablaka kay sige na uguan. Kay basin niya magsugon-sugon og uwan maawa sa mga tubig sa tubispan. Mao na niguro na lang bugo og pamalit og saminto og balas kay maghimo taron og exit sa mga tubig. Kay kini magud sa mua abtan nang gini sa mga tubig niya ana pag daghan kay mga tubod. Kung magbaha ang sa ibabaw, aray ko padulog ang mga tubig. Kung pwede pa lang lagi sa guong, ayaw lang mo diri og agi. Pero unsaon man dili man ta makabuot. Paita dili gyud masabtan no. Sa sige pag init reklamo kay sige ginit way uwan. Sa sige na puruguan reklamo na po kay wala po mo init. Dili gyud masabtan no, mura og sige. So plano nako ako rong usa mo trabaho ani. Mao nga naginahin na lang po og pangasa sa ato mga bas ug sa ato saminto kay patrabaho una kay medyo hapon na pod. Nya kabasin og muwan kay sige na pod ug pagdago mga kalangitan. Ayo na lang gani kinamis tang ring hollow block kay ato na magamit karon. Dili ra masud kanong kayo layo ang atong hakutan sa mga hollow block ug mga saminto. Paingon sa tubispan kay medyo dulol raman. Wala na ko experience pag masa og saminto, pero every time nga nako makita, nako ginantanawon kay para pod masuod sa kunahuna ug ako magamahuan. Ug nagamit kinako pag uli na ko diri sa probinsya, kay dili pwede diri ang magtinapulan. Kay mabas mo yun ka. Kapoy man tinuod, mo nang maglagot ko kung daw ko nila ang mga construction worker. Grabe kasi sila makadagdaog pero wala sila kay bao. Mas dako pa na nila og sweldo. By the way mga idol, ako na dang gikuha ang atong iro sa atong kulungan. Kay ubay-ubay good ang ni-comment sa ako ang video. Naluoy ko no ang iro. Pero diri man ko sa mga probinsya, mao gina nga mong tradisyon, magbuhay mo iro para na mo bantay sa balay. Pero sige lang kay request man ninyo kay luoy ko no kayo ang iro, mao na nga ako na lang gikuha. Nya nga akong gibuhat, nag-order lang pug ko sa Shopee o CCTV para mao na natong gamiton aron ma-monitor ang atong fispan, labi na ang atong mga manukan. Gustuhan ko gini para ma-secure ang atong mga fispan kay di lang lima atong puhunan og di sa basta-basta ang atong halin ani puhon. Dili man sa ingon nga dawta or dili manghatag. Pero negosyo na mo guni nga mao na nga atong tutukan. Og mayo na lang gani kay nangabot ang ako mga backup nga mo tabang nako para dali ra sad ni mahuman atong trabaho. Mao sa na kanindot kun na kay mga igsoon nga malaki kay gamit kayo basta hago na atong trabaho. Mayo na lang gani kay kamo mo tabang kani mga bataa. Ang pispan na dali sa tulo ka tres ka tubo para exit sa mga tubig ug nabi usa ka 4 nga tubo. Pero wala yung ko na satisfy mo na nga nagpahimo lang yung ko. Og dako-dako nga exit sa tubig. Kay dili basta-basta ang atong gasto. Mo nga to na seryosohon. Plano na sad nako nga butangan nako og livewire para ni kagabi. Kay para kung naay manghilabot, kiring dayon. Pero dili na to gamitan og katong kusog nga voltahe para lang sad nga dili ta magadisgrasya. Kana lang gumang kuratan nga igura pod mabaog. Dili gyud kay expert na pagmasa mo nga ako ning gikinamot ang atong mga minasan sa minto. Ingon nila makahilis kuno kamot. Pero mas maino para matangtang nga itong mga kubal. Kaya suka nga nauli ko sa probinsya, natubuan ako mga kubal tungkol sa itong mga trabaho. Ingon nila basta kubalon, kugihan ko no. Pero parang nako, tapulan ko. Tapulan, nga na ipangandoy, maura na. Og sa pila ka minuto nga pagtrabaho na mo, mauna niya ang resulta. Bita-bitahan na lang, og dili ata ni action o kablaka.